si Ate Charmina diri abay. May ora ba? Ako ngayon, be. Ayo, ayo. Unsa day Adrian? Charmina, magdula ta. Ay dili ko makigdula sa inyo kay kasabaan ko ni Papa gahapon. Yes, susunod na lang ako magtuon. Sige, kay basig makasabaan na pud ko oy. Bye-bye. Ayo, Ate Susan. Ayo. Oh, Adrian, unsa naman pud? Ate Susan, magdula ta. Asa naman pud Adrian? Ay hapon naman tayo karon. Dito ba sa maisan? Namitidulan dito ba? Hangin kayo. O sige Adrian, makasok ko dulaan ha, pag-ulap dira. O Adrian, daro. O dara Adrian mo. O Adrian, nanata diri ka o. Nindot kayo view bay. Ate Susan, lingkod na ta. O sige, para magdula na ta. Ah, nindot sige akong dulaan ba yun? Kay pula kaayo. Napagka kay remote control. Wow, kaagi palit ni mama sa kuha ba? Ang lalaki manimuha. Ah, sige na ko Adrian. Basta kay na koy wow mga dulaan. O, awa Adrian ha. Oh, kalmat sige akong dulaan oy. Nindot sige akong dulaan Adrian ba? Ang imo ha, gamay man kaayo na. Kaningan akong dulan. Kusag budagan. Kita ka na. Tawa lang ha. Nice. Ni, nidagal man lagi ka Adrian. Tikusan man kay ka oy. Nga naman, tiktik Susan. Di ko palabot oy. Dapat diri sa yuta, dili man dapat idagan. Kapoy naman ko Susan ay. Uli na lang ko ay. Oo nya, akong dulaan abi na. Wala na eh. Bye. Ni, nidagal man lagi ka Adrian. Tikusan man kay ka oy. Nga naman, tiktik Susan. Ah, di ko palabot oy. Dapat diri sa yuta, dili man dapat idagan. Kapoy naman ko Susan ay. Uli na lang ko ay. Oo nya, akong dulaan abi na. Ako ano na eh.